Karon pa ka nakakortina. Tinon. Karon pa ba ka nakasinati og salog nga bastar? Karon pa. Okay, sa una ba pag mag-ulan? Ah, tulo. Ha? Wala na tulo sa gamay. Wala'y tulo? Oo, tulo ito sa una na. Basta ko, ako kaya pinagkas ko. Salamat ko sa Ginoo, handog sa inyo. Salamat. Share your food with the hungry and give shelter to the homeless. Give clothes to those who need them and do not hide from your relatives who need your help. This is the word of God written in the book of Isaiah chapter 58 verse 7, which inspired some of our brethren in Christ to build houses for the poorest families in our country. And one of them is a pastor in Mati City, Davao Oriental, who, in the period of only 3 months, along with his church members, fishermen, partners, and supporters, was able to build 5 houses. Balay tay. Ah, naman imo mga gamit. Agibalhin na. Miining maong buslot-buslot. Gabok, tinapakan, hugaw, kagubaon, ug gamayng payag. Dini sa Pulok Malinawon 2, Kalagundian, Barangay Central, Mati City, Davao Oriental. Nagpuyo si Tatay Circuncision Valle, tricycle driver. Meaning adlawa, i-demolish ang daang balay ni Tatay Circuncision. Aron ilisan kining bag-o. O Diyos, nga langit nun, nagpaubos kami o mapasalamaton nga kami mahimong kaparte sa kabag-uhan sa mga katuigan pa nga imuhang ihatag kang tatay Valle. Nagaampo gyud kami Ginoo nga magpadayon ang spirits panaghiusa alang sa usag usa o kini Ginoo magka inspire sa daghan pa Ginoo nga mga kinabuhi nga mabag-o o Dios, mga pamilya nga muuswag pinaagi niining among proyekto. Thank you.
Tingali, nasayangan si tatay sa pagkaguba sa iyang balay. Kana ang ako na matikdan, yang nakita ko siyang nagbantay gayod sa demolisyon. Apan dunot na gayod kaayo ang iyang balay, gani daw basurahan pa kini nga gikaraw. Ang balay ni tatay, daw gihimong mansyon sa mga ok-ok, tungod hilabihang daghana nila, dihang gidemolish ang ilang taguanan. Kay daghan sila nga nanarbaho dinhi, daling gitarok ang mga poste. Samtang nagpaabot ang tanan sa lansang kay lagi wala pa miabot ang nagpalit ni ini, gipagawa sa tigulang ang lansang nga iyang gipalit sa kantidad nga 17 pesos duha ka adlaw ay ha ang pagpanday sa iyang balay. Sa akong pagsuro-suro din sa populasyon, taga na imatag 20, na imatag 50, na imatag 100. Muna ya akong kuhan. Huwag mong kumayo. Kanya? Na, ang kauna-una ko nga, masig, akong itabang rin. Ihatag lang ako. Lansan. Nangayo ko sa Ginoo, 2001 pa ko na ngayon, karoon pa ihatag ang grasya. Eh, nangayo ko kinabuhi o kusog o grasya. Aron, servisyo pa kunin mo, hantod ano sa kunin mo kuha. Okay ba? 19 katuig pa ang miagi, ay hanahatag kang tatay sa konsisyon ang gihandom niyang payag, ang gipangandoy niyang tarong kapuyan. Kataas sa iyang pag-antos. Pero alang nako nga nagdokumentaryo kaniya, dili nako makita sa iyang panagway ang kaniadto mga badlis sa kabalakan. Isa kong sa kalison, ako lang isipon nga, wagi ko makalison. Ganong di man mo isipon? Eh, na may, sa mga ayaw ko sa ino, na itawang mga tagong, kuan, warta, ugdi, ano ako sa mga kalendera, pakanon ko, huwag ko'y bayad-bayad. Muna yun nga, salamat ka po. Hinoogin po niya akong pangayuan. Human ako mahinabi kadiyot ang tigulang tricycle driver. Paglingi ko sa mga nagpanday, gitrabaho na ang braces para sa atop. Kapaspas ba? Nanguna sa pagpamanday mao ang mga sakop sa nagkahiusang mananagat sulod sa Pohada Bay Association Incorporated. Sumala nila kini ang ilang pamaagi aron nga makatabang sila sa ilang isig kaingon. Sa kawad-o namo sa kami wala gyud may mga pundo. Sa matag sa tagsa namo mga membro, mga kauban namo wala gyud may mga pundo. Pero ang gipakita nila simpatiya lang para makita nga unsa gyud ang among federasyon nga sa Pisirpok. Bisan kami sa kalisod namo karon sa matag sa tagsa, pero naagi hapon mi, nagpaluyo gihapon mi sa among mga advokasi para sa ani karon maghimo og balay. Apan katambayayong nilang mga mananagat, mao ang kaganihan nagampo sa pagsugod sa house construction, gamaw si Pastor Ruben Colmo Jr. sa Lighthouse Church sa Mati City. I could see them to be selfless. No? They are not thinking about themselves. Wala sila guna-una sa ilang kaugalingon. In fact, they never even asked me na pakuunon sila. Librihon sila. And they can be trusted because na ako o wala, padayon ganang trabaho. Ulan init, mo trabaho gihapon. Pero silang mga mananagat o pamilya sa mananagat nagsugod sa pagtabang sa nagmasakito nilang kaila. Nakatabang mig gamay sa usa ka pasyente nga bulag, gidala na mog Davao among gipa-check up, among gikuan. Gikan ato sir, murag lami man di ay ang utabang. Sa ikaduhang kwarter sa tuig 2020, nainganyo sila sa pagpatukod og payag sa usa ka buok pamilyang hilabihang pobreha. Gusto pa silang mutukod og mga payag,
apan wala sila'y finances para ni ini. Hangtod nga gihatag sa Ginoo kanila si Pastor Ben Colmo Jr. Kinsa niadtong higayuna nangita usab og mutabang kaniya para sa pagpatupod og balay sa magtiayong tigulang. Pagkakita na ko sa balay, kining balayan eh, in need gini siya. Usa ka senior citizen, 63 years old, naglingkod. Nga, nagdakilid ang balay, duha ka sides, ang walay bumbong. Nga, ang balay, ang atop, nagklaro yun nga gatulo. No? So, inig-ulan, mo, kuan po dito siya, mo sa libo, kay half raman halos ang atop. Ang bumbong. Therefore, nga nag-desire ko nga matabangan, no? Kay para long term ang tabang instead of kaya murag one-shot deal nga paghatag lang and then it's gone. And I had it posted, no? Not knowing nga day mo respond nga mo volunteer and then our paths crossed with these people nga nag-offer sa ilahang workforce. Long story short, so I bought the materials and then these people came and then started building the house. Gibisita namo ang balay nga natukod pinaagi sa unang partnership ni Pastor Ben ug sa mga mananagat nga nahimutang sa Barangay Central, Mati City, Davao Oriental. Dinhi, nakita namo ang malipayong tigulang lalaki nga si Tatay Jose. Kinsa ba ang dili malipay nga patukuran kag balay sa dili nimo paryente? Kinsa ba ang dili malipay nga gikan sa balay nga halos dili mapuy-an, giplastar sa mga taong maayong kasing-kasing? Pagkasalamat kay siya mag-uwin nagkuhanani, nagpatukod sa balay kay naglantang siya sa babaw nga lahi na kayo ng akong balay. Si ano siya sa ako nga, ayon taningin mong balay. Ngayon nang nasawa na ako nga, ayaw sa kayo wapay kwarta. Sige lang, akong bahala na ni kay para maayo lang inyong balay. Sugot na lang akong sawa. Itandi sa picture, dako na kaayog kalahian ang bagong balay ni Tatay Jose. Duna na kini tarong salong. Bongbong, nga manalipod kanila sa init sa adlaw, abog ug salibo sa ulan. Ato nga dili buslot-buslot. Dunay bintana, dunay kusina. Sa gawas, makita nga gi-elevate ang balay aron nga dili motupong sa yuta. Busa, duna sila'y hagdanan. Kaloy sa Diyos, ang among pagkatulog, bahay naman ang katulog, pero ang lamok lang. Kini ang balay nga ikaduhang gitukod pinaagi sa partnership ni Pastor Ruben ug sa mga mananagat dinhi sa Purok Matulungin, Siboli, Barangay Matiaw, Mati City, Davao Oriental. Makitang lahi usab ang design niini gikan sa unang balay. Mas gamay kini sa ngalan nga usa lamang ka tawo ang nagpuyo dinhi. Giila siyang si Feli Bungol. Kini tungod dili siya makadungog. Sa iyang gisulat sa papel, Feli Corporal iyang tinuod nga pangalan ug naa sa 77 years old ang pangidaron. Kaniadto pa, maabdag tubig ang salog sa balay ni Tatay Feli ug disturbo kini sa iyang pagpahulay. Apan karon, naghimuan siyag payag, mas nahimutang na siya sa pagkatulog. Ang nakaayo tungod naa siya'y mga silingan nga kabalungutan ao siyang kahimtang o nga ginatabangan na siya labot iyang makaon. Kung sa'yo na ipagkaon na mo, tagataga na po na mo siya. Tagataga niya. Katong panahon niya, hapit ng mga sunog diri, tungod siya, sa hubog lagi siya, makuan diri, no? Nga, mo, tong gibuhat, gikuanan ako siya, extension diri. Sugaan yun ako siya, kay para di na siya mag kanang lamparilya bitaw. O delikado man, kay yan, armas bumbong kilid. Nag-ingon ang libro sa Galatians, kung unsay atong gitanom, mauusab ang atong anihon. Busa, para sa iyang mga silingan, na dugay nang nakasinati sa kinaiya ni Tatay Feli, angay ra kaniya
ang panalangin na dawat gikan sa mga nagpatukod kaniyang balay tungod kani adto. Daghang kinabuhi usab ang iyang gipauraray sa iyang mga bukton. Pag-abot na ko diri, dalaga pa ko, o bata pa ko, diri na ko naminyo. Kana siya inana, way kalaban. Walay kalaban, maong maayo ang giniinahan ana, mga igsuon, mga maikbatasan. Nay mga nasakit ng mga igulang na iyang gibuhi, si Prasio, si Tibor, o si Choy. Nga katong ikaw pa, ito anak ko kay Lato. Kay, kalimot na pugugin si pangalan na to. Siya mag-atiman, siya magpalit og tambal. Eh, nang-paralyze man to. Hantod namatay na si katong mga tawahan na. Tugbagkuhan siya ginag-alaga. Nalipay good me. No, kay hindi pa tinlipayan namo. Kaya nga, no, wala po may kapasidad doon niya kami magpaayo. Kay, lain, bayroon nga 15 mil ni mo. Di, erbadyo ka kapahuman. So, pasalamat mi ni Pastor atong higayon na kay pag-iyon nila undo. Si undo po nang pasalamatan po namo. Kay siya po nang nag-recommendar kang Pastor nga nai nani. So, pag giguba, sila rin po yung nagpanday. Pasalamat gumi, kinahangir na. So di na kay siya mabasa, maskin pa magulan-ulan. So bahala ang diri sa ubos kay mahinahinaya na namo og unsay ma tambak-tambakan o graba. So mo na yung mong gihimo po, amo pong gipagwapo kay lain po kayo guway mga kuwan lagi. No, mao nang gikoral po na ako, nagbutangan diri ang mga bulak para kuwan siya, nindot tanahon. Dili man matarong og istorya si Tatay Feli, pero may nalitok kining usa ka pulong na iyang gidalit para sa mga nagsuporta kaniya. Salamat. Po ang akong rason nga ni Anhi ko para makita na ko giunsa niya pagbuhat, giunsa sa mga iyang mga volunteers. So na ako'y idea, so muhatag og kaning idea og kung asa kumukuha og unsa ba yung mga dapat buhaton. Pareho ani, mas karon na diskubrihan ako ang mas barato dayang materials diri, barato ang kalakat, barato ang kawayan, barato ang lubi. So I hope nga si Sir Tano, Leonardo Tano, magbiyahe mi diri, og mamalit, diri na lang may mamalit, no? Diri na lang may mamalit og materya kay barato. Sa Davao City, sulod sa tuig 2020, kining pilantropong si Sir Edwin Luis, nag-initiate usab sa paghimugpayag para sa pobreng amahan na si Victor Basmayor og anak ni ining si Joanna. Pero ayha niya napasiga ang interes sa pagpahimugpayag sa mga pobre. Ang pastor nga si Ruben Colmo Jr. ang gigamit sa Ginoo aron siya madasig sa pagbuhat sa ingon. Pastor Ruben is my pastor po. Siya po yung main pastor namin sa Lighthouse Church. Kasi may Lighthouse Church ng Mati, may Lighthouse Church ng Davao. So nakita dyan ako ni Pastor Ruben nga. Ang iyang ministry is giving. Ang Lighthouse is na ay permi nga feeding program. Then karon I'm more inspired, nakita na ko yung ginabuhat kaning panghatag o mga balay o mga payag, so inspiring o pagpangutana din ako daghan naman ay kayong nahimo nga payag in 6 months pila ganito uno in 3 months unom, that's amazing. Diyos ko. Simpleng panog cereal drink ang pamahaw ni Tatay Sir Concesyon diyang amo siyang naabdan sa ikaduhang adlaw sa paghimo sa iyang balay. Dili man kinikantong sangkad na itong makita sa lamesa sa matag pamilyang Pilipino kada pamahaw, apandayag sa dagway ni Tatay Sir Concesyon ang pagkatagbaw sa iyang pagkaon. Busa, ang tigulang abusog, ako dayong gihinabi. Dinhi, nasaysay niya
ang mahitungod sa iyang mga anak kung asa. Sa Cebu, tulo. Sa Manila, isa. Sa Kasuyan, isa. Sa Kalapagan, isa. Din sa Lagundian, isa. Pito sa nan, pito. Pito. Buhi pa tanan. Buhi pa tanan. Ang iyang asawa, naausab sa Cebu, ug nakipuyo na lamang sa usa sa ilang mga anak. Busa, wala na niya igiisapayan ang pag-inusara pagpuyo. Para niya, mas maayong siya ang malisdan inay iyang sakop sa pamilya. Hinuon kuno, wala man siya pasagdi sa Ginoo. Ayaw pa ni malos, kaya ako rin malos. O unsay nakulang niya mo, kanyang nagrasya ba, nakulang, ako lang yung dugan. Tanawag ako kung ngayon sa Ginoo. Medyo kilos lang ako sa mga tindahan sa bubuhayan. Siya ay gata ka lang yun, oo. Siya lang yung dugan sa kulang ng grasya gata ka sa ako. Ako lang yung dugan. Ingan ang Ginoo. Madungog sa palibot dihang nakiginabi ako kang tatay sa konsesyon ang dinuktukay sa balay. Nagsugod na diay sa pinagdayay ang mga voluntaryong panday ng mga mananagat. Ingon man ang duha ka miyembro ni Pastor Ruben na sila Sir Robert Zamora o Nilo Arellano. Ilang gibiradahan ang bungbong ug salog. Bisan siya babae, ang community organizer nga si Jade Serapio di alalay gayod sa mga panday. Kami manggod, mga pobre pod mi. Sama na mo, nasabtan pod na mo kung unsa ang kalisod. Na, gikan sa pagbata, antod sa pagdako, nakita na mo unsa ang kalisod. Kami-kami ragay magtinabangay. Aside pa ana, ang among ginikanan, maugyoy po'y gitudlo sa amo ang mintras kaya ni mo, mutabang ta, kay muabot ang panahon, dili man tong tao nga imong gitabangan ang mao'y makatabang sa imuha. Pero naay mga taong muabot para mutabang sa imuha. Kay pag ang pagtabang daw, sir, blessing man daw na. Gawa sa ilahang administrative board sa mga kababaihan ning grupo nga nagkahiusang mananagat sulod sa Puhada Bay Fisher Folks Association, duna usab sila'y kontribusyon labot sa paghimo sa payag ni ining kininga payag sa maong tigulang. Ang ilahang trabaho mao ang pagpanday, paghimo or pag lansang sa mga kawayan para sa salog ni ini nga payag. Sama sa ilahang gibuhat karon, nakita nato kaganiha nga yun ana sila ka pursigido, yun ana sila ka maabtikon nga bisan sila lagi ang perception sa kababaihan mao nga pangbalay lamang sila, pero kaya nila nga mo gunit og martilyo, kaya nilang mo dukduk og lansang para sa ikaayo sa ilahang isig katao, sa ilahang isig ka residente din sa Makati City, Davao Oriental. Unang bisag magkalisod sila, una siya si ini si Jade, ini si Grace, ang ilahang treasurer, unya si si Jade ang ilahang kining organizer. So dalay gon kaayo ang mao nga buhat gumikan kay dili lamang sila tig panawag kung asa na ang ilahang mga panday, dili lamang sila tig pamalit kung usay mga paliton, dili lamang sila tigtimpla og juice o tigtimpla og kape or tig-follow up sa mga dapat i-follow up, kung dili kaya usab nila nga trabahoon ang trabaho sa usa ka lalaki. Nakatabang mi og usa ka tigulang nga ang iyang anak duha ka special child na ay problema sa pag-isip. Ako, sir, digod ko nagatrabaho. Kana gyud ang tinuod, dili ko nagatrabaho ni pagpukpok sa among balay, dili na ako kaya. Pero sa katong nga time, na-realize na mo nga dili lang ang lalaki ang pwede mo gunit og martilyo.
Gitudluan mi nila paano mupukpok. Gikan ato nga balay, nahimo siyang unom kabalay. Gikan sa usa ka tudlo nga pagpukpok, hantud sa unom kabalay, kami na ang nagasalog, kami ang nagalugpit sa dingding. Mao na among trabaho as babae, kay mao na among kaya. Ug kaya pa namo jud siya sa amo a hagit, kaya pa namo mas ikuan among sarili nga kung unsay kaya gyud sa lalaki nga magbuhat. Pwede na yun namo, kaya di ay namo, o kaya nun pag yun namo siya, nga mas madaghan pamig mahibaltan. Niining ikaduhang adlaw, nataod na dayon ang pultahan sa balay ni Tatay Sir Concesyon. Ug dali ra usab nga nataod ang bumbong sa payag. Generation from generation, maurog na siya sangyaw, pulong regid ba? And kana bitawng nakulangan, kulang ang atong gospel because si St. John sa iyang letter, 1 John, nga may ingon siya nga dili ta dapat may gugma pinaagi sa pulong lamang. Ipakita tang atong gugma pinaagi sa buhat. And aside from that, the second greatest commandment is love your neighbor as you love yourself. Niining ikaduhang adlaw sa paghimo sa balay sa tigulang, nasulti nila kanako na usa sa mga voluntaryong panday na himuan di ay og balay niining mao mga voluntaryo ni Pastor Pulmo. Kini si Alan Kagnaan, usa ka tricycle driver. Matod pa, silingan ra sila ni Tatay Sir Concesyon mao nga sulod sa duha ka adlaw sa house construction. Kanunay gayod presente si Alan umas gitawag na tata labot pag tinabangay nila sa pagpanday sa balay sa tigulang. He's just giving back, nagabalos siya sa kaayo nga iyahang nadawat. What I know of Filipino is kita nga mga Filipino is na among good day culture or spirit of bayanihan. Kini nga spirit of bayanihan, kinanglan namin siyang na i-steer up ba? I-steer up sa kasing-kasing. Kung makita po nila ang authenticity, it's not driven by selfish ambition, it's not driven by, gaining money. Okay, so sige, bati ni mo nga nakatabang ka sa tigulang. Ako kalipay nga, nakatabang ko kang tatay. Nalipay po ko na ako'y una na tabangan nila sa mga federation kang pastor. Una, karon, pasalamat po ko na nakatabang ko sa lain po ng ilang mga project na pabahay. Bisag kapoy, bisag walay sweldo, yung tabang gihapon ka. Sir, tabang yun ko sir kay para makabalos ko sa ilang pansukuha, gitabang sukuha. Wala pay bulan o insakto tulo ka semana sukad gi himo ang extension. Ang kining balay ni tata, kinilang iyang balay. Gikan din he, kini, atong ipaubos. Anak, kana, ayan. Uni siya ang balay niya. Kutob lang po na din he, anak. Unya, imagine, kuan sila kabuok? Walo sila kabuok. Sige daw. Watras ta gamay. Diri ang kamera. Ana. Okay. Higdaan ako ha. Akong higdaan. Sulayan na ito ng higda. Okay. Sa akong kadako ni. Oh. Kung inani kadako, iubos pa. Sige yat. Na. Okay. So, ako isa pa lang ni. Example. Isa, duha, tulo, upat, lima. Inani lang ka lapad kung ako ang lawas ang basihan. Walo sila kabuok. Dili gyud sila kay magkasinaktuhay. Tama-tama lang yun ang ilahang kinibang o di ganit tama-tama ang ilahang gidaghanon ulampas pag yun
Maunang tulong sa iyang mga anak, wala niya patuluga din he. Tama ba ko ta, no? Tulong sa iyang mga anak, wala niya patuluga din he. Iyahang gipamigrate og laing balay nga sa iyang apuhan kay para dito sila makatulog. Kay imagine lang, isa sa iyang mga anak, kani, dalidapita, kayat, ya. Kini, katong kini, napana dito, napana dito, dinhipon matulog iyahang isa ka anak. Tapos, ang isa ka anak, atong silipon din yat, baba. Dinhi siya matulog. Dinha, di ba? Para sa usa ka pamilya nga medyo dako, dili gyud makatarunganon nga naa sila'y tulganan nga perting guuta. Pero karon sukad gitam trabaho ang kining extension sa balay. Diri nato ipwesto ang kamera, ana, dinha. Sugikan dinhi, dinha. Kini ang starting point o gi-extend siya padulong dinhi. Sumauna ni siya karon ang ilahang sala. O gi-extend pagyod padulong dinhi. Nana sila'y maayo nga tulganan. Kung atong masugaan na, mauna ni ilahang kwarto. Nakaplastar na din hatanan ang ilahang mga sanina. Kisa matulog dirita. Magtiayon. Tapos, apil ang mga bata. So kung na atong tulo, dito na sila. Ang dagko. Okay. So diha na to makita nga inani ka dakong tabang ang gihimo sa pagpanguna ni Pastor Ben Colmo Jr. sa Lighthouse Church in man sa nagkahiusang mga mananagat sulod sa Buhaga Bay Association para sa kinabuhi nila tata ingon man sa iyang mga anak. Tungod ang ilahang pagkatulog, kaya ang pagkatulog di nato na mapalit, nahimong plastar, nahimong makatarungan. Lalaygon kaayong Ginoo sa ilang gihimo nga pagpakita sa kaayo sa ilang isig katao. Para ni Mota, dako kay ning milagro gikan sa Ginoo ang imong extension sa payag. Dako kay milagro kay pasalamat gani ko kay ang kaliton sila kuan na anong ningani akong balay na ning kalipay yo nalipay yo na ning taas ang video taas sa akong payag kay sedahan lahat sa dati na gamay ra jud size 4 ra karon nga murag taas sa jud ni. Ay ha paman, mitabang si Alan kagnaan sa balay ni Tatay Sir Concesyon. Dinhi usa siya mitabang pagtukod sa balay sa mananagat usab nga si Tatay Dominador Campilan sa Sityo Subay, Barangay Mamali, Mati City, Davao Oriental. Mayo na unta ang iyang pagpuyo uban sa iyang asawa. Hangtod nga nasunog ang ilang balay. Dili pa lamang dugay. Nasunog ang akong misis. Naglimpyo ba na? Kailan magkutitod ka ng gagamay nga mamaak sa itong lawas? Oh. Karon sige siya limpyo na may buntagan na mo. Kabot ka buntagan? Anong suga bang gamay? Wa may kurente. Sige siya limpyo. Nasapdahan man niya itong buntagan. Nahagbong dito sa kurtina. Paghagbong sa kurtina, kaya nipis man kayo, dali rin sila o bangkuhan. Katong kurtina. Halos nalanggod ko mo, kamatay sa ilawang sa balay. Nangalang napagtanaw na ako na naratol ng purko, kagpati naman akong lisanga. Nahin, uilab na mapagkayong kayo, ni ako lang isa. Murag na, nakuan nga huna-huna ba? Nangalang na, patay ko ani ron nga. Asan makuintaw kapuyan aning na nasunog naman, hindi naman ganda ako matabang. May kaya nahintabang ng akong pagkumangkong niya. Paong lang kayo. Sakit siya tanong sakit. Kaya di. Di na limba. Ikaw sa akong kakatungod. Lisod ba kayo? Hitabo sa ko ah. Nakapayong gani ko nga. Huwag mo tabang sa akong ginabuhi nga nahitabo ang kumalay. Pobre pa ko. Ang anak pang ginabuhi nahitabo sa ko ah. Silang duha na lamang ang magkaunungay tungod patay na ang ilang anak. Busa, dihang kini nga kahimtang sa magtiayon na kaabot sa atensyon ni Pastor Ruben Colmo Jr. ug sa mga mananagat, wala na sila nagduha-duha pa sa pagpatukod sa balay sa mga kampilan.
Abi ni mo, pobre gud mi sa tanan niya. Unsa may amo magasto-gasto magbalay pa mi utro. Wa magud mi kwarta. Potong may gani kay na hintabang in taon sa mo. Salamat gyud kog dako sa hintabang sa mo og nadto sa Ginoo. Dili gud ko kalimot. Kay kun duna pa lang koy kwarta. Ang akong ang ilang gitabang sa ko. Palipayan pa na ako sila kay di man mga ubaboy kanding mag-ihaw ko para pakaon ako sila disut ng baba ko. Pero gina. Pero kay wa man, pobre man ko. Pasalamat ko ako sangko sa langit ako pagpasalamat nang sila. Ang nakaayo pag yun, tungod silang magtiayon, gihatagag kapital para tindahan ni ining si Pastor William. Ang simbahan unta ni Pastor William ang mutukod sa balay, apan nakulang ang salapi nga ilang gilikom. Busa kay naaman ang grupo ni Pastor Colmo, tindahan na lamang ang iyang gihatag sa magtiayon. Lipay po may ugatong ng contributor kay at least isa nakatabang. Tingnan na nga time nga aspect nagwa po sila magdahong nga nainana po ang kuan. Murag halos po sila nga lipay gud sila kaayo. Among nga gibati nga nakatabang mi lipay po nga to ni Pastor Colmo nga siya po ang way nga na-put up gina siya. E kung kami, murag igu-igur gito balay. Kaya kani almost mga 10,000 ang sobra ang materialis. Giulan ang ikatulo o katapusang adlaw sa pagtrabaho sa payag ni Tatay sa konsesyon. Apan walay bisan usang mi atras. Tanan, misulong sa pagpadayon ng trabaho. Ang mga reservist sa Philippine Navy na sila Julie Balase, Rogelio Embalsado, Roy Louis Coino o Grodel Laborte ni apil sa pagtrabaho. Ilang gitira ang kitchen sa tigulang. Tataw nga perte na nilang basaa. Pero tuloy-tuloy lang. Isa sa mga mandate na mo na mutabang po sa mga tao nga nanginahanglan, so pag dool ni Pastor Colmo sa mo ang nanginahanglan siya manpower. So kami tanan nagkauyon nga mutabang pod sa maong proyekto. Alang kanilang upat, inspiring kaayo ang gihimo ni Pastor Ruben ug sa mga mananagat. Busa, bisan katunga lamang sa adlaw ang ilang pagdonar sa kusog, dili na matud pa kabayran og salapi ang ilang kalipay. Dakong kalipay ang fulfillment ba nga pag-uli na mo sa mo ang tagsa-tagsa kapanimalay, nakatabang mi sa usa ka tao nga ninghanglan nga bisan gamay na lang sa iyahang pagpuyo sa kalibutan, makatagamtam siya o gamay nga comfort siyang kinabuhi. Daghan mo gud na question. Nga nung pobre mo, manabang mo, anak ba? Unsay nakaon ninyo? Dili pa kay nila siguro. Kato nga mga tao siguro nga nangutan na sa amo. Wala pa siguro, dili pa panahon nga gihikap sa Ginoo ilang kasing-kasing para mutabang. Kasi kami, masking kusog lang ang among kaya, dako kaayo siya nga impact sa mga. Kay ingon pabitaw tong akong kaila. Pag mutabang ka, sa bawat tao nga imong gitabangan, ginadugangan sa Ginoo ang imuhang kinabuhi. Aron mutabang pa ka. Samtang pahumanay ang payag ni Tatay Sir Konsesyon, kining miyembro ni Pastor Ruben Colmo Jr. na si Nanay Tasha Vicente, may bag-o usab nga payag nga nadawat. Dili kinigikan sa ministry ni Pastor Ruben, kundili gikan ra usab sa miyembro ni Pastor nga si Fidela Vicente. Si Fidela Vicente, may giduulan ni Nanay Tasha aron siya tabangan sa ipatukod niyang payag. Mangutang yun unta siya kang Fidela. Apan, gitandog si Fidela nga mauna lamang ang mugasto sa pagpatukod sa balay ni Nanay Tasya. Nalipay ko na sa akong mga problema na kamuning tubag
sa akong mga problema kung sa akong mga kwan. Salamat ko nga nakitaan ta mo. Kung si Ma'am Pidila po, ako po lang pasalamat sa Ginoo nga. Siya po lang nakasulbad sa akong dikinahanglan. Usa sa nakahatag og inspirasyon kang Fidela Bisen aron magpatukod sa bugbalay sa mga kabos mao si Pastor Ruben. Human siya mihatag og salapi para sa pagpatukod sa balay ni Tatay Sir Concesyon, gipatukod niya ang balay ni Nanay Tasya. Actually si Pastor wala na siya nagsulti nga na ay kanang pabahayanihan. Oo. So nagpost siya one time, so nakita nako ang iyang gitabangan. Na-invite na nako once sa church. Unya, pagkita nako, so no to text din ko pastor pagkaugo pastor. Kaningon man siya katong balay o katong tricycad. So ning ko pastor nako itabang ni tatay. Mas lawom alang kang Fidela ang hinungdan kung nganong dili na niya lingion ang dakong salaping nakibhang sa iyang kinitaan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ginasik yun na ako, unsa ng righteousness sa ako, ang life ba nga, mahatag na ako sa Ginoo. So dito na ako nakita sa Malakay, ito sa Malakay 3:10. So prior ana, ang nakadistract yun sa ako, katang sa verse 6 nga, ikawatan ninyo ako, kana God. So dito kumragrabi yun na ako, yun ko Lord, pasailu ako kay, you rob me, di ba? Nga, ang sa tiningon siya nga, sulayinin niyo ako. Dunay kapakyasan ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Apan, pinaagi sa grasya sa Dios, naningkamot siyang matul-id ang kasaypanang iyang naangkon. Ginahimo na kong huli na siya, nga, kanang maskin kwarta, ginahimo na ko, dili lang sa abot, di ba? Ang abot, may ka-first fruit. So maskin kwarta, kada sweldo, ginahimo ko na nga, kuhaon akong una akong tithes, bago na ako ibayad-bayad. Sa kada turnover sa matagbalay nga matapos sa nagkahiusa nga mga mananagat sulod sa Puhada Bay Association Incorporated, doon na gayoy handaan nga ginahimo. O kay baluba mo, nga katong mga mananagat nga dili makahatag sa ilahang kusog para sa pagpanday dinhi sa balay o sa mga balay nga ilahang ginahimo, sila ang mag-donate sa mga pagkaon nga ila nga kaunon panahon sa handaan. Sama na lamang sa pasayan, sa squid, ingon man sa mga isda. So ang among kaunon karong adlawa, sa ikatulong adlaw, human mahimo ang balay ni Tatay Sir Concesyon gikan sa mga mananagat dinhi sa Puhada Bay. O na sila karon din ha sa atong likod, inyo hang makita, ilabihan nila kabisi, pinaginandamay sila sa pagkaon na kaunon sa matag-usa. Okay? Ayan, doon na yung kinilaw. Duha ka klase na. Ang kinilaw nga, barilis ba ng isdaan nila? Barilis. O kanang squid. Unya doon na usay shrimp o pasayan. Tapos kini sinugbang yellowfin, tulingan. Kini buron. Barilison o burot. O ang parrot fish nga isda sa bato gihapon. O kining inubanan pa sa kanang wow, kining ay, maka ang sausawan. Oo. Walay laing naghimo ni ana kundi ang ilahang vice president nga si Cousin Jala. Cousin Jala. Ang vice president nila nga hawod kayo mangluto. So dalaygon kaayo ang Ginoo, dalaygon si Allah, gumikan kay dunay mga sama ni ini nga mga kasing-kasing nga kahibalong maglantaw sa ilang mga isig kaingon katong mga walang-wala, ilang ginaatiman, ilang ginahibuhatan og balay ug sila pagyod ang muandam sa mga kaunon sa mutambong turnover. Abisan tuod nga maraglain ang panahon,
gihuman jud namo ang balay ni tatay. Kay tungod murag mauna ning nakatatak sa among kasing-kasing nahimong legacy og advocacy sa hangtod nga hangtod moabot pang mga panahon. Manginaot pud may nga unta sumala pa sa gingon ni Pastor Ruben na naapay duha ka balay. Mangayo lang pug kuan sa Ginoong blessings. More blessing nga inaot nga walay mga kasinatian sa lawas way mga kakulian. Always condition nga unta nga magpadayon ni nga mga programa nga naa si Pastor Ruben Colmo nga murag maoning father namo, kami ang working forces niya. Salamat gyud nako pud nga nakatabang ko sa kaubanan nako nga tricycle driver nga gusto ning hangyo ko sa ko nga gusto ma wala gyud yung balay nga maporma lang bahala daw gamay at least matabangan daw sa mong ihangyo pud kun ni ma'am nga siya ma kung paminti madulan dito sa kuan asosasyon mo nang ihangyo pud nga duol ko siya nga gaya gamay tabang kada meeting namo sa Peso Fox ginasulti namo. Ginasulti na ako sa ilaha nga mutabang gyud ta sa bisan kinsa nga tao nga kinahanglan nga angay tabangan atong tabangan. So karon nagapasalamat mi og dako kay sa kalisod namo na si Pastor Ruben Colmo nga ing asesa mo nga makatabang gyud nga mo ang kusog iyaha ang mga pinansing nga gagmay. So, dako kaya namong pasalamat na at least na makita na karon sa ibuok na dili diay ang tuyo namo makadaot sa isig katao nga mo nga malipay sila ug labaw namin nga nagtabang nga malipay mi. Salamat pugog dako nga kang pastor nga katabang siya sa mga financial. Isa pugo sa ito sa mua na tabangan saka gulang gapon nga wanay pamilya. Salamat kong dako po sa kong mga kaubanan nga naa sila ilang bisinsya o pagtabag duk-duk yun. Bisan sa unsa kalisod na mo, among ipakita nga magkahiusa gid mi. Akong pasalamat nga kitang tanan, dinhi akong nakita nga walay dipili bisan kung sang tribo nagkahiusa yun. Tungkol kay kitang tanan, mga Pilipino o parihari yun. So ang pagtabang nato sa uban, akong kalipay. Kaming tanan nakalipay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa akong mga igsoon, Muslim, mga igsoon Kristiyano, ani kami dili lang usa ka mananagat. Kundili kami magtambayayong ug mutabang sa atong programa alang sa kaayuhan sa tanang mga pobre. Atong matabangan ug kami musaad nga tagaan pa og kusog sa Ginoo sa Allah nga bisan asa kita mo abot basta kaya nato atong tabangan. Kini amo jud ning paningkamutan nga mahimo namo jud ni para lang sa pagtabang sa mga tao nga di na makapakod nga iyang balay. So kita ninyong mga Muslim o Kristiyano magkaiusa ta sa ngalan sa Ginoo nga isara. So sir, kisa mo pasalamatan sir. I want to say thank you to Marie Christian, my friend Ayi and Erwin Tan. Daghang salamat sa iyong tanan. Di na ko ma-explain. God bless you more. Kami nagkaiusa kami ng mga official din sa nagkaiusa ng managat sa sulod sa Pahadabi na kami magtabang labi na sa mong partner nga si Pastor Ruben na paghasan itong mga kailangan, nangingilangan ng mga gulang na nga wala gibalay, nga walang-wala yun. Muna nga among tabangan. In behalf sa Lighthouse Church, no, salamat po sa tanang nga ni volunteer o ni Hatag sa ilahang dakong kasing-kasing no, sa bisan sa gamay nga amount. So nakabuhat ali nga project karon. So kini po initiative sa among pastor nga si Pastor Ruben Colmo. So nagpasalamat po bisi ang kinabuhi kay gigamit din siya sa Ginoo ato. Mutabang sa mga tao nga nanginahanglan. Apingin sa tatay usab sa sakit, balatian,
sa man dautang laraw sa mga dautang tao, nagaampo ka bi Ginoo nga dili nimo siya pasagdan o biyaan man. Human sa turnover sa balay ni Tatay Circuncision, gihatag na usab kaniya ang request niyang grocery nga gipamalit mismo ni Sir Edwin para kaniya. Lakip na dinhi ang solar lights nga mamahimo niyang suga sa kagabhion. Karon pa ka nakakortina. Tinon. Karon pa. Karon pa nakakortina. Karon pa ba ka nakasinati og salog nga plastar? Karon pa. Mahulog ko sa akong salog sa una. Hindi ko magbantay. Buwasa taong tayo. So karon, bisan pag magligid-ligid ka din, dili na ka mabulasot. Sa pagkabulasot na nga, grounded man. Okay, sa una ba pag mag-ulan? Ah, tulo. Ha? Wala tulo sa gamay. Wala tulo? Oo, oh, tulo ko sa una. Basta ko, ako kaya pinakartun. Oo. Sa gawas ka ng tubig. Oo. Sa lawas pa yun. So karon? Wala ka tulo. Lipay ka, ana? Nagsamot na. Nandiyo sa lipo. Wow. Dool dito sa kusina. Naaba kay abuhan sa una? Ah, wala ko'y abuhan. Ha? Wala ko'y abuhan sa una. Karon? Sa yuta lang ko. Sa yuta lang? Karon, nalil pa nang ikusamok. Nanak ko'y abuhan, nanak ko'y lababo. Hmm. Pasalamat ko sa Ginoo, handog sa inyo. Salamat. Ang kasing yatag, niyagi pa man sa inyo, usa yatag sa ko. Goodness. Bata, tigulang, edukado, ignorante, dato, pobre, naagunag goodness sa ilaha. Even criminals, hardcore criminals, naagunag goodness. Ako na lang i-honor ang akong mentor friend nga si Sir Pete Natividad, Assistant Regional Director sa DepEd sa Region 9. Kana, miingon siya, naagunag goodness ang tao. Kinahanglan lang yun, i-steer up na. Kinahanglan lang yun nga kanang tandugo na siya ba nga siya na mismo ang mo release anong goodness nga naa sa iyang sulod. Naagyo na. Mm. Kay Pilipino naagyo na. Kita tanga nagtirik ng sakyanan mo, tabang mo yun ng tulak. Si Pastor Colmo, blessing kay siya sa amua kay matapos to nga bagyo ning abot sa amua, siya ang ningtubag. Nga dili na may kailangan manawagan pa sa laing tao nga Sir, basi namoy ko andira materialis si nani nana. Kasi si Pastor Colmo na ang nagtubag tanan. Dako siya nga blessing sa Federation kasi ang advokasya sa Federation nga makatabang yun mi, kay naaman siya. Kung wala siya, dili mi makabalo kung makapadayon pa ba mi o dili na. Sa unang bungbong nimo? Ay, karton. Karton. Plywood. Plywood ang bumbong. Karon, tanang silipa daw yung mga kwan, be. Sus, oh. Magkanindot. Magkanindot. Nindot kayo. Ay, sus, sayahay kayo ang kinaboy. Muna nagluwag na akong kasing-kasing. Oo. Sa una, huwag kayo akong kasing-kasing kayo. Huwag pa man ihatas kayo noong kasi. Sa una, dili makaya di ay kung magpabalay ka. Dili makaya sa iyong kwarta. Dili makaya. Dagang salamat sa Ginoong sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Yes, God. Karon, tanawa daw din, Hebe. Nakay bintana. Sa una ba, nakay bintana? Wala. Ha? Close. Murag. Abughuan kayong balay ato. Abughuan. Wala kayong bintana. Kini, nakita wala ko sila. Makita ni mo ang mga tao. Para sila. Oo. Oh. Para. Dito ko kita sa gawas. Oh, ay pagdawat ng babae na nayanak. Ade ko, lahat tayo ubo. Okay ra na lang. Dito ko na. So pag mabuntag, pwede na ka makasilip dire. Ah, pwede na. Kay sa una, wag mo sinod, bisig ka man. Ano gikay? Oo. Mo lang ko kasi kay kamu boleh nak kita? Hmm. Apa yang kita historia dari aku dari Yerusalem 1100 kerun. Karun. Ya, abot naman ang grasa, karun. Selamat kau sa inyo.
Okay. Sa una ba, nakay pultahan? Wala. Sige, tanawa imang pultahan. Sa una, wagi nining pultahan. Wala. Oh, karon. Wagi ko magtakilin. Magtakilin? Kaya gamay kayo pultahan. So karon kung muagi ka? Ah, isa pag mitro sa kabaga. Wow. Sa una ba, nakaane, kani din he, kaning veranda nga itong itindugan ron? Ah, wala. Wala. Karon bisag mo ulan o manguan ka din he. Di nagi ko mabasa. Mabasa, di na po kay katantong mainitan. Ah, di na. Di na may panlo. Sige daw. Tunod daw din sa imong ano be. Tanaw na to. O niya. O. O, di na. Makapaya ay pagkulingkod-lingkod. Tao na, di ka pagkulingkod. Tindog. Tindog kong yaka. Tindog yaka. Kuhawa ko. Kalingkod yung yun eh. I remember what Bono said of you too. Ingon siya nga, if Jesus is around, is existing today, you cannot find him in the cathedrals, in the four corners of churches. You'll find him to where people are grieving, in need, di ba? Longing for love and compassion. Thank you, Pastor Ruben, for all, doing all of this. Kay kanida kang makita sa mga tao. Nga musunod po diha sa imuhang ginahimo. I hope sa tanang churches, mga Christian churches, small or big churches, kailangan mahimo ni nato tanan kay wala imposible sa Ginoo eh. So I'm inspired more. Actually nanay isa himuon nato. Thank you, Pastor Ruben, for na-inspired me. Dili lang ako, daghang na-inspired sa imo ginabuhat. We are known all over the world as hospitable people. I-steer up lang na siya balik. But we need people who will inspire. It could be you who is watching right now. Ikaw nga nagatanaw karon ni ining iDocu. Naagyo na siya sa imo. Pwede ka nga mag-steer up, mag-inspire, and eventually, it will have a ripple effect and transform lives, communities, and cities, and even the entire country. We cannot depend na kanang atong presidente ragyod ang atuang agdon. No? Because this is what I believe. Ang tinuod ng kabaguhan, kining dugay na kain atong ipaabot ng transformation sa atong nasod, kasayod ko di gini magsugod dito sa ibabaw, magsugod gini ka na ito, ordinaryo mga tao. Thank you. Nabihatag sa imuhang gamayng bangko. Maraming salamat. Ikani sa nagtahiusang mga mananagat sulod sa puhada. Maraming salamat. May na lang, makapahuway ka dira. Okay. Okay ra? Nabi na ko, manana. Ah, katong maganaan na imong gusto. Dalang. Buwan. Magminyos ako hapon. Kung sa imong gusto nga likuranan? Gusto na manana daw. Magtuya-tuya? Oo. Nga naman? Hayahay. Ha? Anak ko, hayahay ko ba? Hayahay o magtuya-tuya? Oo, murag, makahunaw-una ko. Partnership ganyan sa family, no, including ang ako, ang sister nga tuwa sa US, na maligya siya glumpya. Oo, niya, portion ni Ana, ihanggi na tabang dere. Ano? O niya. Karon na po sa pabahay, ang ako ang eldest, no, na agad sila yung monthly po nga commitment, ana ba, with her boyfriend, nga musupport yun sila. So, kining program, of course, dako gyud kaayo ang role sa akong family, especially sa akong wife. No, isasahon na ako apil ang kids kay na mag-drive, no, na ay magtakos. Tapos si Doris ang ga-oversee pag-abot na sa program. So, I can't make it without them. Sa pinakakatapusang adlaw sa among pagtiner sa Mati City, buot ni Sir Edwin Luis, nga mamahimong mas matagbaw pa
si Tatay Sir Concesyon sa iyang pagpuyo sa bagong payag. Busa, nag-shopping na usab si Sir Edwin Luis para sa tigulang. Iya kiningi pamalitan og mga gamit pang tulog. We will truly bring a real transformation. Authentic, genuine transformation. Because ang gospel nga ginipresent nato is, I think it's, we have to go beyond the usual of standing on a platform, handing out gospel tracts, but allowing ourselves to dispense light and hope and love. Kulang ang kanang pulong lang kung walay good works. Ano? Kay ang mudala sa light is katong good works. Resulta. Unya ingon pagyo si John Maxwell, people doesn't care how much you know until they know how much you care. Kanindot di ay no, nasud-ungon ang gagway sa mga tigulang na nakabaton og insaktong pahulay sulod sa gigamang bag-ong balay. Kanindot di ay pamalandungon nga bisan ikaw dili dato sa salapi apan gipabusok sa Dios ang imong kasing-kasing. Kanindot nga apil ka na nagpagaan sa gibug-aton sa uban. Dinhi natuman di ay nimo ang balaod ni Kristo. Until this very time that you watch this documentary, the unified groups of Pastor Ruben Colmo Jr. along with his church, the Lighthouse Church in Makati City, Davao Oriental, and the members of the United Fisher Folks in Pohada Bay Association Incorporated are still on the move in making small houses for the poorest of the poor families in Makati City, Davao Oriental. May their courage be our guiding light for us to do more good things to our neighbors. Friends, iDocuers, thank you for watching this story. May you be blessed and inspired. To God be all the glory. Please like my Facebook page and please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to click the bell button for you to be alerted once we have new uploads. And please send us a message to the email address flashed on your screen. This is John Paul Siniel. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu.